Okay. Ang katundo sa likod nga ningin na di man makita yun. Kung mahulog kong isoon, surtigin sila. May bundag! Isa kahigayon, gidala ko ni Senator Cynthia Villar sa China. Ang among gibisita dito, ang luag kaayo nga plantasyon sa kawayan. Gawa sa produkto nga nasampit kaganina, ang ilang gitunan karon sa China, nga ang kanabutang bagon sa train, kanang musakay kag train ba, kanang sakyan nimo. Ang ilang gibuhat kaniya to na puthaw, ang uban na stainless, ang uban aluminum. Sa China karon, kawayan na ilang gibuhat. Kung mahimo na sa bagon, basin mo abot ang panahon, nga bisan ang eroplano, dili na kinahanglan mo gamit aluminum. Ang gamiton, kawayan. Grabe ang teknolohiya. And sigurado ko, nga pila ka tuig gikan karon, mas daghan pa ang mahimo nga produkto aning kawayan. Sa di pa ko magpadayon, tugutin sa ko ninyong makapantahod. Una sa atong mga kauban, ikan sa DOST, salamat kayo sa pagpalingkamot nga gawas nga makatanumog kawayan, ikaduha na lang ng Guinness World of Record. Ang importante nga ang sunod nga henerasyon napay mahindog nga limpyo nga hangin. Pasalamat punta sa kauban, gipan sa kwerpo sa kapulisan. Ma'am, sir, thank you kayo nga kung maligid unya si Kagawad Hani Donya nga inyong masalok. Kaya mura na magbula akong paminaw. And of course, pasalamat kay ko sa atong mayora. Tinuod, ako'y nag-intra, pero sila ang nahago. Ako'y nag-rehistro sa ngalan sa Taguluan, pero kamo ang napurisyo. Apan sama sa panlantaw, sa maayong nga inahan, amahan sa atong lungsod. Ikinahanglan na dili lang kanunoy nga magdawat sa industriya, pero napod tayo ibalik na to sa kinaiyahan. I had never been proud to have a sister who had worked so much, who had served the good one so much. And I had been telling people, if there are people, and if there was one person na nalipay kayo sa iyong ibuhat karon, dili kay ako lang, dili kay ang taguluhan lang, dili ang kinayahan lang, isa ng among amahan na si Dongkoy Imado nalipay. And that's Mayor Nadja Imado Bailey. And of course, sa membro sa konseho, kaya karon diri si Kagawad Hani Emano Donya, ma'am, bantayin ninyo, itulod ang lubot unya, ma'am. Yeah. And of course, Attorney Catherine, thank you very much for joining us. O ang pinakagwapo kuno na membro sa Sangguniang Bayan, si Kagawad Mando Pumar. And of course, ang atong kandidato pagka-vice mayor, ang atong kani accountant, former budget officer, kani nato civil registrar, akong chief of staff kaniadto sa kongresista pa ko, ang akong kauban sa IANB sa Kapitolyo, ang taong walay kamatayon, Vice Mayor Lando Seno. And sa ulo sa mga departamento, sa mga empleyado, sa mga estudyante, and the other companies that are here, thank you for sharing a little of your profit. Gamay ninyong maginansya para sa inyong corporate social responsibility. Sa tanan nga niya, mayong buntag subli. Mga igsuon. Aside from the benefits, gawa sa gihata kagalina ni Mendro Jeff at Engineer Jeff, ni Mayor, ako, mubuon na ako kayo, kaya mas gusto ko unta nga magtanong. Unya, natingala ko nga nung alas 9 pa nga init na kayo. Ako tan gusto magtanong, pero musulod man ta sa balaod, kaya doon na may kay target sa Guinness. Kaya akong hangyo, kabalo mo, mag-uuma ko, nataghan kayo din sigurado ko, nagaluwa na kani din kay magmarites. Ikaduha ang yani din kay mag-selfie. Ang ikataw, duda ko yun, mamudya, sa Congressional Office. Ikatulo, base na nadinig kay nadinig ang iyang uyab. Di ba Kagawad Mando Pumar? O ang uban siguro din niyan hilang kay ipukus ni Mayor siguro tungkol sa memo. Mga igsuon ko sa Taguluan. Kita, labi na nga Taguluanon. Wala na tayo lain lungsod.
maura ni ang atong lungsod sa kaguluhan. So sama sa nakita nako na grabe ang Estados Unidos, ang China uban nasod. Mugasog ako nga kwarta kay muadto kuno sa Mars. Kay basig na ay kinabuhi kay mamalhin ta og Mars. Kanong mamalhin gud ta og Mars sa kalayo? Wa pay kasiguruhan na namay nindot nato nga planeta gitawag nga Earth. Ang kulang lang niya ang iyang pagpangga ug ang iyang pagmahal. Kini karon atong gipakita ang pagpangga ug pagmahal. Pero dili ni pagmahal kung unya pag-abot ninyo dito sa inyong lugar kung asa mo magtanom, isiyo ng silupin, itungtong lang sa bato. Dili pagpangga. Kapag human pag yun nagilitin na silupin, iapil paglubong para walay bitbiton pagbalik. Dili pagpangga. Kung ang atong similya, pareha ni kataas, ang iyang bag, iyang polybag, o niyang atong ilubong, tama na nini. Dili na pagpangga sa taguluhan. Ang atong gianhian ini, nagtuo ko, na nagbudlay sa iyong buntag nagmata, kay kita tanan naghiusa na huna-huna. Natusa na ito tagaan, ang inyong mga anak, inyong apo, o apo sa tuhod, o limpyo nga hangin. O naghangyo ko, nagapangaliyo ko. Sa pagtanong, siniguro. Sa pagtanong, dili kayo basta lang ihulog. Bisan o bato, nabahala na ng bato din na. Bisan na nakatungtong o bato, sa pagkalot, pasag din na ang bato. Dili na mao atong tuyo. Ang atong tuyo, dili ni tree planting, I mean kawayan planting o kawayanihan. Ang atong tuyo dili is kawayan growing. Ipadako o ipatubo. Sa isa, kaadlaw, unsa kataas ang tubuon sa kawayan? 24 oras, unsa kataas ang tubuon sa kawayan? Bakay sa tapagawas, ay balik dito rin. Posible, kung maayo ang yuta, maayo pagkatanong ha, maayo ang yuta, maayo pagkatanong, ang kawayan mutubo og 1 ka metro kada adlaw. 1 ka metro ha, kada adlaw. Kung ayuhon ninyong tanong. Kali inyong timbangon, nagbudlay ta karon. Pero lamia siguro no, kumabot sa 5 ka tuig gikan karon. Kung buhi pata nga makasuroy dinhi, kung dagko na kay ang kawayan, kung makatudlo ta ba? Na apil ba ako sa pagdawnom anak nga kawayan. Tipik ko sa pagpatubo anak nga kawayan. Kunya kung manginabuhi, makaingon ka ba? Naganang ilang bugas o gikaon tungod sa kawayan nga atong gitanong. You should own it. We as Tagulwanon should own it. Atong ang kunon dili pwede naigog lang nato ibutang. Naghangyo ko kung pwede ayuhon nato pagtanong. Kung katapusan pag-congratulate na kudaan para sa ato tanan. Dili tungod sa atong natanong, pero tungod kay gimahal nato ang sunod nga henerasyon sa lungsod sa Tagulwon. O sa katapusan, naghangyo ko. Kasi nag-drive pa ingon diri. Driver, Mando, kita mo itong subida kayo, o bahada ba? Kitong hilaugan ba? Bahada ba? Kung dili bitaw mo kayo may mo drive o bahada o subida, pangita mo og kabalo. Kay katong bahada nakita nako, wala ka may barandillas din. Kung magsubida sa iyong sakyanan, ulit malang-alang mo atras, pang-pang mo ito ubos. Muna nga kung dili, labi na ang ipasayroan. Kung dili kay mo kabisado sa inyong sakyanan, naghangyo ko nga pangita o driver nga kabalo. Kaya nag-amping tapaingon dili, iyampo ko sa Ginoo
nga malinawon po ang atong paguli sa atong tagsa-tagsa ka mga panibalay. I cannot to end, I cannot thank you sa atong mga bata nga wala pa nga tao. Dili ko pwede nga magpasalamat sa inyo niadtong mga bata nga matao sa tuig 2026, 28, 29, 30, 2050. Di sila makapasalamat. Pero dawata nga unta kani nga pagpasalamat sa inyong presensya karon. Pasalamat para sa sunod nga henerasyon. Maayong buntag sa tanan.